Tribu, Malipayon of the Municipality of Consolacion. Pag-abot sa mga katsila, apil sa nahimong Kristiyano mao ang asawa ni Raha Humabon, nga gibunyangan isip Rayna Juana. Sigon sa sulat ni Pagapeta, ni pangayo sa Rayna ang imahen sa balaang bata si Senyor Santo Niño. Maanyat si Rayna Juana, nagtabon siya og puti o iton nga tela. Pula ang iyang ngabil og kuko, samtang nagsulob siyag dako nga kalo hinimo gikan sa dahon sa lubi. Ang maong kalo susama sa sarok nga gipasigarbo sa lungsod sa Consolacion, og si Senyor Santo Niño nagpabiling bato balani sa gugma. Alang sa Sinulog sa Lalawigan 2024, ania ang halad sa Consolacion. Contingent number 15, Tribu, Malipayon of the Municipality of Consolacion. Sinulog ang bititin, Senyor. Ang langit o luta, nagtatakbo ilang puma, tubunan sa kinabuhi. Kaning balagay na ulatong dugo, sayaw natin pari sa paglihok sa sulod. Ang alsilong panapin, alam sa Santo Niño, ihala ng kinabuhi ang Malipayon Ginoo.
Sinulog sa tuwid. Sinulog! Viva! Sinulog! Sinulog sa tuwid. Sinulog! Viva! Sinulog!